Ang usa sa mga nindot nga tema nga gipresentar sa ato karong pagbasa sa una, sa ikaduha ug sa atong ebanghelyo kanig yung paghatag sa atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban. Ang atong kaugalingon mao'y ihatag dili ang sobra sa atong bahandi. Kamoron nanimba mo inighog ninyo sa parakolekta unsay inyong gihatag, ang sobra sa inyong kwarta o ang inyong yung kaugalingon. Ang totok mamuna nako mingon sad moron masud ay may sa sibot ay pader dako namo masud ay may nang sibot. Unsa may pasabot aning paghatag sa atong kaugalingon, paghalad sa atong kaugalingon? Matod pa ni kaning sulat sa mga Hebreo, si Kristo misulod sa balaang dapit, dili hinimog tao kung dili kadtog yung balaang dapit nga hinimos Ginoo, dili dala niya ang mananap ug ang dugo sa mananap, kung dili ang gidala niya ang iyang kaugalingong dugo aron iula sa kaluwasan sa tanan. Kana man kung muhatag ka, makaluwas gina sa imong silingan. Basta muhatag ka, para nang muhatag kag yuta para agianan nila, luwas gina ilang agianan. No? Muhatag kag luna para ilang kapuy-an, kana luwas sila. Muhatag kag kwarta para ipalit og pagkaon or muhatag kag pagkaon para ilang kanon, kana luwas gina. Muhatag kas imong bana aron maluwas ang imong silingan na biyuda, maluwas gina siya. Ikaw sad bana manghatag sa kas imong asawa aron maluwas ang pari, luwas yung pari. Nya, manghatag mo sa inyong kaugalingon. Oh, ay klaro. Nya, unsa may mga timailhan nga ang imong kaugalingon mo imong gihatag? Number 1 requirement, ihatag ang tanan na imong gisaligan aron ka mabuhi. Tanawa ang biyuda diri sa unang pagbasa, iyang giingnan si Propeta Elias nga representatives Ginoo. Sir, kahibaw gyud ka, ang imong Dios na hibaw, katapusang kumkum na lang ginisarina ang akong lutuon karon para ni nako ug sa akong anak. Human ana, mga matay na misgutom kay nagkuan man to, nagfamine man to og tulom tingito ka tuig, nawa na gyud tanom mabuhi, motong daghang nangamatay, labi na gyud mga biyuda. Nya ingon dayo si Elias, ihatag lang na nako, di lagi na mahurot. Wa gyud mahurot. Ana, pero gihurot niya gahatag, pero ang resulta wa mahurot. Kano? Nindot no? Ganahan mo ana? Ana. Kaning biyuda sa atong ebanghelyo, gihog niya tanan sa kolekta ang iyang duha ka dako nga mo'y ipapalit og pagkaon atong adlaw. Sa inyong paminaw, pag humanyag hog ato, nakakaon pa siya, wa na. Wa lagi sulting Kristo, pero wa gyapon to mahurot. Pareha to bang katubad dito sa bukid sila nga gigutom na ang mga 5,000 kapin ka mga tao, nya ingos Kristo, unsa may inyo diyang makitang pagkaon siya. Ni ay bata dinhi nga naay dala nga 5 ka pan nga sibada. Siya ihatag na nga rin. Gihatag sa bata ang 5 ka pan og 2 ka isda. Nya nahurot. Gihurot niya gahatag ngadto ni Hesus, gihatag sa ni Hesus ngadto sa mga tao, nabusog ang mga 5,000 ka tao, unya naa pagisubra nga 12 ka bukag. Pastila no? Kani dieng paghatag sa tanan nga atong gisaligan para mabuhi atong isig ka tao, mao dinay sikreto para mudaghan imong kwarta. So karon og wa kay kwarta ay pagsigig pangutang, panghatag.
Ay, unsa may imong solusyon basta wa kay kwarta? Mangutang o manghatag? Kamo ba inyong naandan karon ba? Mangutang. Mao na ing resulta maputos kas utang. Por tinanon nimong problemahan. Ang solusyon day ana para way problema, panghatag sa kwarta og na kay nahibiling kwarta, ipanghatag na. Mudaghan lagi na. Adi gimong to. Wala. Mabitan ang niingon ko sa midunit nato dinhi namalit sa atong slots. Sobra na mga 9,000 ang na lista nato. Sukad pa una, sukad pa atong January 2020 hangtod sa karong Oktubre 2021, mga 9,000 kapi na ka mga tao ang magsigig balik-balik og dunit na sa bag-o pang mupalit og slot. Ning abot na gud ang atong halin og mga 84 million. Ang halin ba? Hindi mo katuo? Oh, apil sa kapilin ha? Mga 84 million. Nya ang nagamit nato dinhi mga 32 million para sa atong projects. Nya mga 30 dito sa kapilin ha. Charitable work nato mga 12 million. Grabe kayo. Wa gyud usa aning 9,000 nga ni-takes nako karon nga pader gamahay gyud ko nganong ni donate ko, nganong ni palit ko. Wa kamo dinhi nakapalit na mog slot. Tanawa di ba sige lang mog mahay. Kanang wa mo palit, gasige lang nagmahay sa kinabuhi oy. Paita kinabuhi, paita. Pero kutob sa nakapalit, wa gyud nagmahay. Hasta pagkutong nangamatay, kaya naamay ni palit nato nga namatay na, daghan-daghan naman sana sila, nangamatay, wag yun mo takes na ko. Nang nagmahay sila. Nga naman, siguro magituntuas langit. Siguro to eh. Wag yun nagmahay ato. Muna, aron di mo magmahay, naana sa tay bagong slots nga ibaligya. Oh, mura mo manguli mo nga ako man i-announce. Bitaw nagmeeting mi sa pastoral o sa finance nga kaduha katulo ba mi ato siging abot-abot nya analyze ato dining kahimtang gigrasyahan man ta kay naa may mga namaligya og yuta additional karing loyo baligya kana diha kilid baligya kari diri mga 400 kana diha mga 400 sana diha nya ang kanang atbang 300 plus 400, mga 700 na kapin. So naagit tayo mga almost, mga around 2,000 ka mga bagong yuta nga na-acquire. Ang mga kuwan din nila, mga 1,000 na di atbang. Okay. Mura man to maapil na nini ang naibalay. Di, grasya kayo na, no? Awa mo, grasya. Sa una, wall-to-wall ta, wall-to-wall. Ig-abot ni Loyo, wa na'y lain na sa tagiya. Abot sa diya, lain na sa tagiya. Abot sa diasporal, lain na sa tagiya. Karon kita na tagiya nga to. Ano man mo malipay? Ana, pakpakoy. Nakaparsyal-parsyal na tagpipila, pero naa pa na yung mga balanse nga tanaw-tanaw na ko, dili mo ubos sa, ang among bana-bana lang ani, di mo ubos sa mga 12 million. Ana, niya, kaya na naman tayo mga yuta, tukod tag building, kaya waman tayo mga building, so atay kumbinto. O, magtukod tag kumbinto nga 2-story with roof deck. Niya, magtukod sa tao, social halls o mga opisina sa mga organizations, ana diyang dapita kay mga 400 man na diha. Ato sa nang tukuran, nanay mga opisina, ang mga organizations, niya sa second floor, dako nga social hall, niya naagya po'y roof deck. O, ana, pila may magasto aning duha ka building. O, at kamu ba, dayog lidingi, kadako ka, nay, kadako. O gatong tabang nga gasto, nga nung di man mo gamay. O na, nga, ang katidad na, tag 1,000 ra. Oh, tag 1,000 ra kantidad na. Pero tiponon tanan. Gibana-bana sa natog mga 40 million. Kanang duha ka buildings. More or less.
Nya kay kading atong church grounds kay modako naman na diha, ato naman na dihang kuanon limpyohon, maghimo sa tadihag landscaping or kanang pag-arrange ana diha, pagpurma ng atong grounds, bana-bana sa nag mga 5.4 million siguro. Nya magpataod-taog solar system. Mga 2.6 pod. So total mga 60 million. Mao ni ang atong gitawag og once and for all project. Mahuman ni siyang projeka, wana, simbahan na gid ta nga dunay grounds, dunay kumbintong tarong, naa na gyoy social hall nga mamitingan, kusog dagdagan ang atong mga pastoral dili pa rin didto adto ta atong may tent nya mag-meeting. Nya muuwan dayon, mubaha dayon, magsige nag-ingking-ingking, hala, maigos baha. Ari dili na gyud ka maigos baha, malusno na lang iniglinog. Pero ato mo sa ligonon man nato, aron dili dalitang mga matay. Ang mga organisasyon karon bisag asa lang sila mag-meeting, anhi dinhi, ari diri sa kusina, anha diha, adto dito sa tent, bisag asa lang sila pasok ba. Karon na sila yung mga opisina unya. Gusto mo na? Kanda! Muna, pamalit na mog slots. So, mamaligya ta o bago na niya, presko kayo ni, 60,000 ka slots. Tag 1,000 per slot. Ang title, Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction. Through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. So kung nato na silang butangan o abbreviation, DOPS-SBF-MM. DOPS-SBF-MM. Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. Gikan karon, open na siya for selling. For sale na siya karon. Pamalit na mo. Ang karong akong una-una, kada palit na to ani, kay unity man atong gisgutan, na united naman yung mga yuta din himo sa tag-building to prosper our church. Unya, satisfaction sad sa mga parishioners, no? Inana. Ato na siyang ihalad isip pasalamat o pakighiusa. Pasalamat o pakighiusa. To unite and to be grateful. Nya unsa may asa man ta magpasalamat, asa ta makighiusa. Karong buwan sa Nobyembre, ang tanan natong paliton nga slots. Kung mamalit mong slots, mahiusa mo sa tanang mga santos kay All Saints Month man All Saints Month. Di ba? Mga santos. Kato mga santos nga nangamatay na nga nag-build aning maong community. Kato mga santos nga nagsigig lead na tog rosaryo sa una nga mga sipunon pata. Wa to madeklarar. Pero angayan na to silang pasalamatan, angayan na to silang suportahan o ipakita na to nga atong padayunon ang ilang gihaguan pinaagi sa pagtukod o mga struktura para sa simbahan. Mao na, inigkada ninyo palit karon og slot karong buwana, all the saints nga nagmahal sa simbahan, nga inyong mga kaliwat, mga higala tingali, mahiusa natong tanan. Di ba? Nindot no? Mura mamugdi gustong masantos. Aron sa ta masantos? Ana, ni ato silang pasalamatan. Ighatag nimo palit kag usa ka slot. Kani para nis mga santos na mahiusa ko nila. Nya tabangi sad ko ninyo mga santos na masantos sad ko. Dili na ta ko magsigig pamalikas, dili na ta ko magsigig panglibak, dili na ta ko madaw kaya ning ako mga yuta o kaning akong kwarta. Hangtod na lang nun, awayo na nako akong igsuon, awayo na nako akong umagad. Ana ba? Hangtod malatusan na lang akong mga anak, tabangi taon ko. At tanawa, di ba, mahiusa ka na igkada di mo palit. Ang resulta,
nindot na kay kag smile inig ka Disembre. Inig mo Merry Christmas. Ana, bisag wa kay ihatag mingon din sila nausab gid siya. Nindot na kay siya mo smile. Sa una mo Merry Christmas na kusbod kay ignaw. Ana ano? Mura man gyapon mo wa makumbinser. Basta mauna na. Og maunay gibati sa tanan nga mihalad sa ilang kaugalingon alang sa Ginoo. Malipayon, nagkahiusa, malambuon, tungod kay nahiusa man sa mga santos. Labi na gyud ni San Vicente Ferrer og ang Reynas mga santos nga ang mahal na Birhen Maria. So, bag-ong slot, 1,000 Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction is BFMM. Sige, manindog na ta katong mupalit og slot.